mga igsoon, maayong buntag. Karon day adlaw Domingo. Oh lagi. Adlaw Domingo. Naabot na jud ang akong wato mo natabian na ni order ko og mic. Basta nagdali ko. Pasensya kay nagdali ko maigsoon kay naabot na dito niya. Lapok ra ba? Sige bye-bye. Maigsoon, naabot na jud mo din ang kuan. Nagdasa ako ang mic. Medyo bugat-bugat jud siya no. Mag-picture sa amin. Hi mga igsoon, maayong buntag. Kita sa inyo. Hi, son. So karon pa din ni naabot ang akong i-order nga mic condenser. Yeah. Naabot naman jud siya. Mga almost 2 weeks una naabot. Buti ko tasa ako ganiha. So you can Dugay see naman kinaabot. sa kuan pag intro ganihang ganiha. Buti ko tasa ako nagdali-dali ko kay ang taon na dito collector siya no. Nag-deliver. So amo nang sugdan og open sa akong palalag. Kay imagine yang birthdayhan ako karo. Ani kasi ani. So amo nang sugdan mga ex. Ani sila ni. Nagahi man. Ano na si Api? Ay. Ganito naman yung dili. Ano ba? Wala na. Lo. Lo. Apa ni? Bawa ni gamit. Chili lagi. Dalan siya chili oh. Hapit na mau. Shadan! Diba na yung free mic sound, ring light? Tara, diba na yung free ring light? Free Yes. free headset mic sound! Yay! Ka-download ako mga video, mga fan. Yes. Bao ni ang kuan. So, yes. Live broadcasting Hi! equipment. Hi. Hi. Broadcasting equipment. So, wala pa rin na muna tanaw. Oh, This is the mic stand, I think. mic stand siya. Oh, mic stand. Ring light eh. Tara. This is Package also ni? the Package. outlet. So, asa na siya? Mga pamig... Paano ni? Manual. Ya, kan ni. Like, share, subscribe ka mo. Kaya gini gigastuan pa sa vlog. O, kana sa ring light. Guro na. To worship God. Yes. Yeah, this is also Apoy, the mic stand. So ring light ani kani? Pila na ring light? Free na siya. Free na. Woo! Dara! Wala ni. Dara mga igsoon, ang Blackman color ani niya headset na ako eh. Okay ra. Murag hapit ka din sa studio pa na ani. Ano siya? Si Shopee din nagikan. Si Shopee or sa Lazada. Shopee, baka naman. Shout out Shopee. Hi Shopee. Wala pa mi ka kanang mic testing aning kuan nila. Kami ka testing. Wala pa mi ka testing ani, amo pa na testingan. Kani kay murag kuan siya sa kuan sa mic. Ya, ato tan-aw sa ring light na din. Woo! Woo! Lalay. Yay! Bulawan. Wood lagi na. This is here. Dara! Dara mic son, morning mic. Layon tani kay. Sa mic na siya.
Mao na siya sa mic dali. Mo ni ang price ano yung safe? Mao na siya. Kuha na siya ang price ano yung 1871. Kay kuan siya kanang nag-promo sila Mike Son basta uban na ni 3,000 ana 2,000 ya. Nag-promo man sila niya. On siya. Mo nga nagbarato na siya napay free ring light ug free nga headset. Ano siya Mike Son? Kuan sa mic. And then headset. Kani so sa dito. Paano siya? Kanina ni siya order ko sa Shopee ba? Hi mga igsoon, maayong buntag karon day adlaw Lunes. Adlaw Lunes, time check alas 11 na sa buntag nya. Gahapon di ay na kuan naman jud no, nakadawat na ako naman jud nadawat ang akong gi-order sa Shopee nga mic para sa pag awit tira sa atong buhi nga Dios nya. Ako lang i-share ninyo, wala na ko na tiwas og kuan gahapon sa video kay na ang akong cellphone wa ko kabantay nga kuan day kanang 5% na day siya nya na kuan ba na off gani dayon. Mo na nga ako nasuwayan sad kato gahapon, nakasuwayan ako kanta, okay kaayo niya. So wala pa day na kuan, ako lang i-share ninyo nga. Kato ding kuan na day nag kanang ako kanang ding kuan na mga 2 months ago magtigom ta mig kwarta para kuan ba para palit na ko og kuan gani karon mic niya. Diba si kanang taxi nga gidrivean sa ako ang bana kay amo nang girentoon nga data mi ba taga-adlaw mo hatag mo taga-adlaw magkuan abang niya sa 2 years sa 2 years nga makuan siya kanang amo na kay tugot sa Ginoo niya. Mo na sa diha nga kanang drive siya sa taxi siya to syudad. Nay nisakay niya nga kanang mura siya bayuton niya. Muna mura ako mga itong kuan gani gi-upload sa YouTube dako nga testimony siya kay dako kayog tabang sa Ginoo ba. Nya mo na nga nakuha gito niya, nagkuha ganito ang katong kwarta niya yang kita taon sa iyang pag-drive nakuha taon niya wala siya kaabang niya. Mo na nga ang nakuha ato kay 1,800, 1,900 muragan pero ang Ginoo gani kanang nitabang jud siya gani sa ako ang bana nga maokey lang walay nahitabo niya ana. Nya mo na nga atong time testimony siya pag Sabado. Nya mo na nga kay bulungan kay ang Ginoo nga iyang gibuhat kay wala daw tang nahitabo niya. Balag na lang tong kwarta basta ang ako lang bana okay lang siya nya. Mo na nga praise God kay atong gayon niya. Nya mo to nga pagkuan di ay kato ding pag niaging buwan, di ba? November man taron niya, pag October mga hinapos or tunga-tunga nga kanang Lunes ug Martes iha man ang drive niya. Lunes niuli siya, Lunes sa gabi niya. May kung ganun sayo man kani siya niuli. Mao dito maigsuon kay nasakyan siya og tiguwa nga ang pitaka ko no porti ko nung puno mo to nga mo na nga ninaog ng tiguang dito sa kuan sa syudad sa tong kuan na murag hotel to nya dira sa Mandawi nya kanang pagsakay na mura nagwala na drive sa siya na duha siya nga ang permirong ni sakay diri sa wala siya ni sakay nga kuan pasahero nya ang kato ng pitaka day may son diri ay dapit na bilin nya mo to bagay kadung nagsakay niya buntis pag ang buntis nibong mo siya nga siya nang sir kanang naay pitaka diri nagkurog pa gani kuno may maigso nagkurog maay kuno ang buntis ya mo to niya si Julius nga salamat kayo ma'am kanang akong isaad nimo og sa Ginoo nga ako ning iuli
sa tag-iya. Ngo na nga siya nga ano sa tong buntis nga dili sa hadlok sa kuno siya nga anang di kun niya uli ang kwarta kay buntis kuno siya maunsay ako na siya kung mga anak. Nya mo no nga adto siya sa hotel balik. Ato siya sa hotel balik niya mo to iyang bisinahan kay kita ta siya atong sa tiguang taon 40 taong kuula naglingkod nya murag kanang dito sa mga anak niya ba murag iya gurug tong gibayaran ng katong mga kuan sa iyang anak hotel niya mo na nga pakita jud niya ni Julius iya jud kunong gi pikpik halos kapila ko nang gipikpik ana may kang tao ana dong ana na sige ko na siya balik og pikpik ang tiguang niya mo to maigsoon nga kanang abi niya nga di na siya tagaan ba og tape gani sa mga pagkaunsa nga kanang tagaan siya og 5,000 tagaan siya og 5,000 maigsoon no lipay kay siya na ang katong 5,000 di ay kay gihatag to sa katong tiguang ba tungod siya kalipay gihatagan siya og 5,000 nya mao na nga uli din siya diri ana dasyag ka ng tagaan niya si Papa 500 ana niya ni kuan din siya ni abang siya ni gasolina siya sa taxi niya mo na nga na sobra nga 2,000 ang 2,000 mga igsoon may akong gisod sa akong alkansiya mo akong gisod sa alkansiya kay mao lagi na kay nagplano mi nga mapalit lagi may ani kay para kuno sa akong kanta-kanta man na nga supportive kayo na siya nako jud bahay na ng pagkanta diya sa Ginoo mo na nga lipay kay ko ana lamat kaayo sa Ginoo ana testimony siya balik maigsoon kay gipilo katong gayon na nga nawag gitulis siya gipilo-pilo pag gani sa Ginoo paghatag niya pagbawi iya may gitagaan og mas labaw pa ato ba mo na nga praise God jud kaayo niya mao na nga hanto pagkaugma ana naabot tayon ang ako ang kuan kay sa uban ba nga mic BM800 condenser nga mic sa uban ba ana mga igsoon wala pay free ring light wala pay free headset ako nakita kay kanang mga 2,000 ana 3,000 kapin ana kaan ko hala ka mahal mo to ni ana ko sa Ginoo nga 2,000 ra ba ni akong natigong mo na nga no to search ko sa Facebook asa may mas mga barato ana mo to nakakita ko maigsoon nga kanang sa Shopee nga 800 o mail 1,000 kapin niya nanay free ring light og free headset mo no kana ko nga grabe jud kay ang Ginoo mga igsoon kana ko nga para siyang kahimayaan murag mahatag siya nato basta para lang sa kahimayaan nya mo na nga pagka kita mo jud ninyo sa video na ko nga maglipay kay ko man nga sa tunod na may sa lipay jud ko nga nakadawat ako anang butanga nya mo na nga daghang salamat sa Ginoo kay akong tagaan na nga panalangin labi na sa akong bana nga gitagaan mi niya og pinilo-pilo nga mga panalangin atong higayon na niya karon natuman na ang mga hinaot ko nga kitang tanan day mga igsoon kung aduna tay pagsulay nga moabot dili na to i-blame ang Ginoo gani aton siya pasalamatan kay naabot ng higayon na mo na nga kung makita gani sa Ginoo kita wala na to siya i-blame makita gani sa Ginoo kita ni sangpit gihapon ta niya ni alagad gihapon ta niya ang Ginoo mohatag jud pinulo-pilo mga igsoon nga mga palangin mga grasya sa matag adlaw niya mao na nga akong ika-share niyang tanan sa kaagian ng mic ka mga igsoon sa kaagian ng mic nga akong naabot karon nga panalangin please like, comment, share, og subscribe mga igsoon. Bye-bye!